usahay naay mga sitwasyon nga itugot sa Ginoo nga naay muhawa na to, naay mawala na to, or naay kuhaon na to, kay to make way what is the best para ni Lord. No, what is really the best for us, no? So naay itugot sa Ginoo nga mawa, kay naapod siya something new, nga something mas labing maayo nga ipuli. Amen. Mao nang dili ta angay maproblema igsuon nga naay kuhaon si Lord. Nay itugot si Lord nga mawa sa tong kinabuhi or kuhaon sitwasyon or trabaho ba, negosyo or mga butang or mga tao ba sa tong kinabuhi, no? Timan igsuon. Once si Lord i-allow niya nga naay mawala na to igsuon, it means nga He will replace it with something that kana bitawng aside nga much better, the best good. Kay ang aim ni Lord nato the best good. So naa day sitwasyon to sa atong kinabuhi mga igsoon nga usahay di ta kasabot, usay murag sakit pero mas makaayo din nato nga mawala sila nato. Kuha. Usay mga igsoon makaingon ta sakita man ni Lord, kay sakit kayo. Pagkawala ni Jesus mga igsoon sa dang ningbiya si Jesus sa mga disciples, sakit kayo para nila. Pero mao lagi na igsoon, no? Kung wala mihawa si Jesus, dili pud moabot ang Holy Spirit. Nga maoy magtatambag, maoy take counsel, no? So ingana sa siya mga igsoon, pareha nato. Akong balik ko, no? Usay mga igsoon ay sitwasyon sa atong kinabuhi nga naay itugot sa Ginoo nga mawala niya. Sakit kayo, usay di ta kadawat. Usay mag-question ta ni Lord, Lord, why you allow this to happen to me? Lord, nganong imo maning gitugot? Lord, mao ni akong plano Ginoo. Nindot akong plano in the future tungod ani, but Lord, gi-change lagi nimo. Lord, di ba naaman ko yung mga sign, pero ngano man wala man nimo gitugot Ginoo. Lord, ako siya gihigugma og ayo, no? Pero ngano man Ginoo nga imo man gikuha siya nako, no? Lord, na engaged na may Ginoo na may mga plano in the future, pero Lord, nganong gitugot man nimo nga magbuwag mi? Lord, nagtuo kog muhangtod ni nako ni mga butanga, mga tawhana nga duol sa kong dugan, pero Lord, why is it nga karon gitraidor naman ko? No nay mga ingana ba usay sakit kay igsoon, pero timan ini igsoon. Once itugot ni Lord nga nay mawa na siya kuhaon tungod na kay naa siya bag-ohon. Ug once bag-ohon ni Lord, nag-aim lang si Lord og the best para nimo. Amen. Remember, niingon siya sa mga apostoles mga igsoon, mas makaayo ninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili ko mo biya ninyo, dili maipadala ang magtatambag ang Holy Spirit, dili sad mo kanaog, dili mo abot. Mao na nga kinahanglan igsoon usahay sa atong ginabuhi. Nay mga sakit nga sitwasyon, pero mas maayo siya nga mahitabo gyud. Mas maayo nga mawala, mas maayo nga kuhaon siya sa atong kinabuhi. Ngano man kay aron just to make way the best. Just to make way what is God's best sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Kay si Lord man, di ba ang saan ni Lord? Bright future. Jeremiah 29:11, ang plano ni Lord na ito mga igsoon is to give us a bright future, no? A hope, paglaom. Future nga dili lang future nga ngit-ngit, kung dili nindot nga ugma igsoon. Diba unay plano ni Lord? John 10:10, mingari si Jesus aron makabaton tag abundant life, no? Abundant life, not a life that full of sorrow. Na mga unsa man diha mga igsoon, no? Si Lord nag-aim og the best for us, no? Mao na mga igsoon nga usahay naka-attach na sa mga butang nga nagtuo tag maunay plano sa Ginoo mga igsoon. Pero si Lord nakahibaw nga dili ni mao, napay mas maayo. Mao na nga si Lord usay itugot niya nga masakitan ta, itugot sa Ginoo nga i-remove niya ng certain people baron, certain things or unsa man nga sitwasyon usbon sa Ginoo, kay ngano man to make way for a new one, and that new one is the best for us. Amen. So dili ta angay mabalaka, although at first kuan bitaw ta maglibog, Lord ano man no. Mao na ingon ni Jesus mga igsoon nga ingon siya sa iyang pulong pod sa John gyapon na ingon siya nga sa karon dili pa nimo masabtan, pero later, sooner or later makahibaw ka nganong ako ning gitugot. Amen. The truth is this mga igsoon, usahay dili na to masabtan ang plano sa Ginoo. Usahay mga igsoon na mga butang nga itugot sa Ginoo nga labihang sakita nga mura og di na kakasabot, Lord kasakit ba ani? Lord, why you allow this? Ginoo, matinud-anon man ko nimo, pero how? Why is it that you allow this to happen in my life? Sakit kay Ginoo. Pero gitugot dahil sa Ginoo igsoon kay na siya usbon sa imong kinabuhi. Na siya ibutang sa imong kinabuhi nga bag-o nga mas maayo, mas nindot, mas the best for you.